100-fold. The cross of Jesus Christ in our ancient shores is now 500 years cherished gift to hold. He has given us a gift to love and to share. Sa ngalan sa Amahan ug sa Anak ug sa Espiritu Santo, ang grasya sa atong Ginoong Jesucristo ug ang gugma sa Dios ug ang panaghiusa sa Espiritu Santo manaa kaninyo. Manaa usab kanimo. Maigsuon, padayon tang magampo alang sa kalinaw sa tibuok kalibutan, kasulbaran sa mga problema, labi na gyud niining giatubang nato pakaron nga pandemic nga COVID-19. Ato sang padayong iampo ug pasalamatan ang Ginoo sa mga grasya nga atong nadawat, labi na gyud sa mga benefactors and donors nga nagsigig tabang nato dinhi. Ato karong andamon ang atong kaugalingon pinaagi sa paghinumdom ug paghinulsol sa atong mga sala. Ikaw nga gipadala aron pag-ayo sa mga mahinulsolon, Ginoo kaluy-i kami. Ginoo kaluy-i kami. Ikaw nga mianhi aron pagtawag sa mga makasasala, Kristo kaluy-i kami. Kristo kaluy-i kami. Ikaw nga nagalingkod sa tuo sa Amahan aron pagpangamaalag kanamo, Ginoo kaluy-i kami. Ginoo kaluy-i kami. Kaluy anon ta kita sa Dios nga makagagahom sa tanan ug pasayloon sa atong mga sala. Dadon ta kita niya ngadto sa kinabuhing dayon. Amen. Magampo kita. O Dios nga nagpakita sa kahayag sa imong kamatuoran ngadto sa mga nahisalaag aron makabalik sila ngadto sa matuod nga dalan, itugot ngadto sa naghupot sa Kristohanong pagtuo ang pagsalikway sa mga butang nga supak sa ebanghelyo ug ang pagsunod sa nasubay niini. Pinaagi sa among Ginoong Hesukristo imong anak nga buhi ug hari uban kanimo dihas kahiusa sa Espiritu Santo, Dios hangtod sa kahangturan. Amen. Pagbasa gikan sa mga buhat sa mga apostoles. Si Esteban, usa ka tawo nga puno sa grasya ug sa gahom, nagbuhat og dagkong mga milagro ug mga butang katingalahan at tubangan sa katawhan. Apan may mga tawo nga misupak ug nakiglantugi kaniya ug ang uban kanila mga Hudeyo nga taga Cyrene ug Alejandria nga sakop sa sinagoga nga ginganlag mga taong libre ug ang uban taga Cilicia ug Asia. Apan gihatagan si Esteban sa espiritu ug kaalam ug tungod niini wala sila makabuntog kaniya sa lantugi. Busa nanuhol sila mga tawo aron pag-ingon, nakadungog kami kaniya nga nagpasipala kang Moises ug sa Dios. Tungod niini nagubot ang mga tawo ug ang mga kadagkuan sa templo ug ang mga magtutudlo sa balaod. Unya ilang gidakop sa Esteban ug gidala nila ngadto sa labawng hukmanan. Unya ilang gipaatubang ang pipila ka mga tawo aron pagsaksig bakak batok kaniya. Miingon sila, kining tawhana kanunay nagpasipala sa atong balaang templo ug sa balaod ni Moises. Nadungog namo siya nga miingon nga kining Hesus nga Nazaretnon muguba sa templo ug usbon niya ang mga tulumanon nga gibilin ni Moises kanato. Ang tanang mga sakop sa labawng hukmanan mitutok kang Esteban ug nakita nila nga iyang naong nahisama sa naong sa usa ka anghel. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Dios.
Bulahan sila kansang kinabuhi walay ikapasangil. Bulahan sila kansang kinabuhi walay ikapasangil. Bisan mga prinsipe managtigom ug magtabi, batukan ako ang imong sulugon, nagapalandong sa imong mga balaod. Oo, ang imong mga kasuguan mao ang akong kalipay. Sila ang akong mga magtatambag. Bulahan sila kansang kinabuhi walay ikapasangil. Gipahayag ko ang akong mga dalan, ug imo akong gitubag. Tudloi ako sa imong mga kasuguan. Himua nga makasabot ako sa dalan sa imong mga sugo. Ug akong palandungon ang imong katingalahang mga buhat. Bulahan sila kansang kinabuhi walay ikapasangil. Kuhaagikan kanako ang dalan sa kabakakan, ug hatagi ako sa imong balaod. Ang dalan sa kamatuoran akong gipili. Akong gipahimutang ang imong mga gimbutan sa akong atubangan. Bulahan sila kansang kinabuhi walay ikapasangil. Ang Ginoo manaa kaninyo. Mana sab kanimo. Pagbasa gikan sa Santos nga Ebanghelyo sumala ni Juan. Himayaon ko ikaw, Ginoo. Sa pagkasunod adlaw, ang mga tao nga nagpabilin sa tabok sa lanaw nakakita nga usara ka sakayan ang nahibilin didto. Nasayod sila nga si Jesus wala mosakay sa sakayan uban sa iyang mga tinun-an nga nanggikan nga sila ra.
Hinuon didtoy ubang sakayan gikan sa Tiberias nga nanunggo dool sa dapit diin ang mga tao mikaon sa pan tapos makapasalamat ang Ginoo. Sa kita sa mga tao nga si Jesus wala didto ni ang iyang mga tinun-an, nanakay sila sa mga sakayan ug nangadto sa Capernaum aron pagpangita kaniya. Sa nakaplagan na nila si Jesus didto sa tabok sa lanaw, miingon sila kaniya, "Magtutudlo, kanus-a ka pa mahiabot dinhi?" Si Jesus mitubag, "Sultihan ko kamo, nangita kamo kanako, kay nakakaudwan kamo sa pan og nangabusog, og dili tungod kay nakasabot kamo sa mga milagro nga akong nahimo. Ayaw kamo paghago alang sa kalanon nga madunot, kundili sa kalanon nga dili madunot, nga mulungtad ngadto sa kinabuhing way katapusan. Kining kalanuna ihatag kaninyo sa anak sa tao, kay gipatikan man siya sa Dios nga Amahan sa timaan sa iyang pag-uyon." Busa gipangutana nila siya, "Unsay among buhaton aron pagtuman sa gisugo sa Dios?" Si Jesus mitubag, "Kini ang buluhaton nga ipabuhat sa Dios kaninyo, nga motuo kamo sa iyang gipadala." Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Daigon ka, O Kristo. Mga igsuon, kining pagkaon dinhis kalibutan, madunot man ni siya. Hasta ang nagkaon, madunot sad. No? Yan, ingon si Kristo, ay mo paghago, ana. Karon daghan kay mga tao nga stress, nangaluya, nga hopeless pagani ang uban. Ang rason, sigig pangita aning pagkaon nga madunot. Ang gusto des Ginoo nga atog yung haguan og maayo, kanang pagkaon nga dili madunot. Nya unsa may pagkaon nga dili madunot, ang pagkaon sa kalag, kay ang kalag nga niya nato di man ni madunot. Pero kining lawas ug maura ni atong sigihag pangitag para iyang pagkaon madunot man ni. Ingna na imong tupad. Ingna madunot ra ka Ingna. Ay na lang diya pagsigig hago-hago kay madunot ra gyud ka. Ana ba? Ya mo man naka-stress na to. Mao man nakapahimo natong murag bugat kay atong kinabuhi, problematic kay ta. Gani 99% sa atong problema naa nakasentro sa atong problema sa mga madunot nga mga butang. Problemas balay, madunot man na. Problemas pagkaon, madunot. Problemas imong panglawas, madunot ra man na. Problema ka ng COVID, madunot ra ta. Hasta nang namaligya diag vaccine, kanang namaligya ng mask, mga dunot ra ta tanan. Hasta ning nagwali. Pero ang giwali nako para nis dili madunot, para nis kalag. Yahay may ganahan ninyong paminawon. Ang walis pare o ang siging wali ang unsa na mga vitamins, unsa nang makapa himsog sa lawas. Yahay may inyong ganahan na. Walis pare. Istorya. May kayo mo mupili pasultion pero inigbuhat na. Asa. Nya ngano man nga si Kristo di man siya gustong maghago taning mga madunot nga butang or pagkaon. Matud pa niya dire, wa man mo kasabot sa akong milagro nga gihimo. Katong pagpadaghan ako sa pan, wa man mo kasabot. Kamo sa dinhi nanambong nakasabot mo unsay iyang gisulti.
samtang nagbilagro siya atong 5 ka bukpan, nakapakaon og 5,000 ka tawo, unya nasubrahan pag yung 12 ka bukag. Nakasabot mo na. Namoy nasabtan? Unsa? Oy, daghan kay natuwa kasabot, apil na ning nagwali. Ako bitagaw na huna ako na kung sabay pasabot ni ato di ay. Ningon man siya dire, sultihan ko kamo, nangita kamo kanako, kay nakakaon man kamo sa pan, ug nangabusog, ug dili tungod, kay nakasabot kamo sa mga milagro nga akong nahimo. Daghan kay natungwa kasabot sa milagrong gihimo sa Dios. Nya unsa may pasabot ana? Usag yun sa sentro sa milagros Ginoo, iyang gipasabot nato nga kung kuyog ko ninyo, why problema sa pagkaon, why problema sa health. Kay karon gasalig mo tas PhilHealth. Gasalig tas PhilHealth ay mao na i-charge nila og COVID ang tanang sakit. So mao na ayaw pagsalig kanang atong pagkaon, food, health, shelter, sayon ra kay nas Ginoo himuon, sayon ra gyud kayo, muna ayaw nila nagproblema ha. Pero ang di mahimos Ginoo, ang desisyon nimo nga mobiya sa sala, di gyud kahimong Ginoo ana. Di siya maghimog desisyon aron mobiya ka sa sala, igo ra gyud siyang mo awhag nimo, mo imbitar. Ato gid ang desisyon. Pero pagkaon, makadesisyon ang Ginoo. Ngano man katong 5,000 ka tawo, mao day nag-ingon sa Ginoo nga padaghanan ning pagkaon. Waoy, siya mo ini padaghan. Kani mga yuta, kani mga tanom, kana mga tubig. Sa Book of Genesis, ang tao day nangayog tubig, nangayog yuta, nangayog adlaw, nangita og kaning dagat, mga isda, mga langgam. Waoy, ang Ginoo maoy nag-provide. Ang tao day mo'y nangita og pananaw, pangdungog, kaning pitiks kasing-kasing, kaning function sa atong nervous system. Ang tao day nangayo ana di ay. Gi-provide nas Ginoo. Pero di mo provide ang Ginoo og holiness sa mga makasasala. Kita gyud mao'y maghinulsol, kita gyud mao'y magbasol. Maunay atong paningkamutan. Sige kamo mga asawa, paningkamot na mo ron nga di na gyud mo makayaw-yaw sa inyong bana. Kana ayaw paningkamot ug sa imong lutoon, kanang di ka makayaw-yaw. Aron samtang nagluto ka, wayaw-yaw. O di ba? Di ra ba manubagay? Kamo sang mga bana ay mo sig pangitag pagkaop kanang ma-promote gyud, dako gyud income, ay mo pagsig pangita na. Pangita hinaw mong paagi, paningkamot mo, nga magsigi mong tanaw ng inyong asawa, magsigi mong paminaw, bisag gayaw-yaw, nga di mo matintal og tutok anang silingan, nga nagsigig text-text ni mo. Nga nang naas Facebook, nga nagsigi ni TikTok diha, gapiad-piad ang lawas, nga nindot kay tanahon. Maningkamot ka diha, pao nga ng imong cellphone, haron makatutok ka ng imong asawa, nga luod na kaignaong. Lupig pa'y TikTok. Oy, adto man maning kamot og palit yung load, ala, paload yung wifi, i-full bar gid ang kuan, kip tan-awon gid tong tuang. Ayaw oy, kapoy na kay na. Pari ra na may tan-aw na. May problema ka. Kamo ayaw na mo. Nga naman, makasam ka na. Kasaman ka. Yang pare, umutan-awa na, di man makasa, kay amo man ang analyson, Lord, nganong nitugot man ka nga mag-ining ani ni, nindot ra ba tan-awon, Lord? Sige, iwali na nga sala na siya ha, bisag nindot na tan-awon, pero sala na magsayaw-sayaw ka, magpukas-pukas ka sa imong solob, ngilad na. Gahatag lang ka nagdagmal sa kalibutanon nga moralidad. Muna akong iwali din muna mo tanaw gid mi anang tanang i-post dito kay haron na mi ikawali. Nganong gaduda man mo? Kinsa may mo analyze anak kamo nga di man mo kamo mo analyze, igo ra man mong mo enjoy. Kami mo enjoy.
amo man nang nalaison, amo man nang i-relate ngadto sa Ginoo. Kamo wa man mo Ginoo usahay. Nya na sa uban niyo nasobraan. Nasobraan sa inyong pagka-Ginoo. Naman gani mingon nako, Pader, tulon nako kabuwan, wa mo kalawat. Na kung ano man na kay mortal sin, yun siya, dili Pader. Sala man gid ng pagkalawat gud nga kamot mo idawat Pader. Na kung ano man, yun siya, wa man gud ni ordinahi ang among kamot. Ang imo ramang kamot isipari, mo'y allowed nga mukupot sa stiyas. Sakto dili. Uy, sakto ba Ang amo rang kamot, kay giordinahan man gihilogan man ni among kamot, taka ba sa nigunit siya. Ang among kamot, maor. Kamu no, basta may sigot ng apans pare, muriak gidayon mo no. Mao na, ang among kamot, mauray mo kupot sa ostiyas. Ang inyong kamot, dili allowed. Mao na yang giingon, sakto dili. Murag sakto. Murag sakto. Pero, kung ato yung paladman, dili. Nga naman, pag-ordain sa among kamot, ang kamot rin na mo'y pare, ang amo ding lawas. Di day pare. Di pare, sad. Nya kamo, pagbunyag ninyo, di day mo pare. Nahimusan mong pare. Nya kundi ka mo dawat sa imong kamot sa hostiyas, tungod kay ang imong kamot wa ordinahi, kanang imong babag ordinahan day na. Nganong imong mang dawatos baba, wa man sa na ordinahi. Putla na imong dila, pa-ordinahi. Pa-ordinahi usa na didto. Nya kanang imong tinai nga muladok nga riyan na abot diri, nga muligis muhilis anang naang hostiyas, giordinahan day na. Pero kung imong sabton, ang holiness mao ang pagbiya sa sala. Dili ka allowed nga mohikap o mukaon sa Ginoo basta naa kay sala nga dili nimo gustong biyaan. Okay ra nang nakasaka, nakapamaka ka, pero wa ka kagusto, di ka gusto nga magsigig pamakak, mobiya ka na. Mo nang ingon ta, Ginoo kaloy ako, Ginoo maluoy ka, magsitag inana. Inigmisa, hangtod inigabot na dayong communion, Ginoo dili ako angay nga mokalawat kanimo, apan ipamulong lamang og mamaayo ako. Nya kun imong yung paminaw ng Ginoo na mingon, biyaan na nimo imong kabit. Inka, yes Lord. Sige, kalawat. Kalawat. Biyaan na nimo imong pamalikas. Oh, sige, kalawat. Ingnon sad ni, unsa man ka, biyaan na nimong kolekta. Oh, biyaan. Sige, kalawat. Ana, the contrition in the heart mo'y gikinahanglan, dili ang ordination, kay by virtue of baptism makakalawat na tas Ginoo, kay iya man tang mga igsuon, anak naman ta sa amahan. Munang pwede na to siyang kalawaton. Nasa uban nasubrahan sad kahuli nga di na gid hinuon mo hikaps Ginoo, pero mukaon og Ginoo. Napamagitoy usan, ingon ako, Pader, nakasa, nang umpisal ba? Nakasa ko, Pader, kung sa may imong sa nga mga sala nimo, Pader, akong gitamparos ang Ginoo. Naku ha? Oo, kuan gina siya. Dako ginang sa imong tamparoson ang Ginoo. Naku, diin man nimo siya gitamparos. Naku kanang crucifix, imong gitamparos. Kaya mao na symbols Ginoo. Dili, Pader, sa akong pagkalawat, sa akong kamot. Kay para nako, Pader, inikalawat nako ug ang ari hatag sa akong kamot, akong gitamparos ang Ginoo. Nakuha na nimo tamparos ay gidawat na nimo. Di gid siya mosugot. Di gid siya mosugot. Sa di lagi, Pader, sala lagi na. Naku, ika na noy magbuot nako. Ako na lay kumpisal nimo. Ako naman o iyang butan nga, ako'y pare niya. Iyong ko di lagi nasala ang pagdawa na ni mo tamparusa, imo nang gidawat, tamparusa. Iya man yung ingnon nga gitamparos. Nako, sige, ana na lang ko kumpisal ni mo, kay mas pare, pamanong ka nako. Usahay ingon anita. Pero ang gustos Ginoo, maminaw ta niya, maminaw ta sa simbahan. Dili lang sa pare, kung dili unsa may doktrina nga gitudlo sa simbahan. Wa man gidis-allowed sa simbahan ang pagkalawat sa kamot. Wa man sad mo ingon ang simbahan nga inikalawat sa kamot, gitamparos nimo. Doon ay pipila ka mga obispo, pipila ka pare,
pipila ka mga cardinals nga niingon ana. Pero dili sila doktrina sa simbahan, ila tong personal nga panghuna-huna. Gitawag na siya og extremists. Extreme ba? Extreme piety, extreme morality. Ang kanang extreme, wa ginay ayo. Virtue, matud pa ni sa mga moralist, virtue stands at the middle. Di ba ang pendulum, mo ana ng pendulum no? Ana nang ari. Ang kanang kada extreme ana, wa nay ayo. Virtue stands at the middle. Na siya. Extreme love mahimong possessiveness. Extreme anger mahimong murder. Pero kana kas tunga-tunga higugmao nimo ang nagmurder. O nas to nga mag-abot sila ang murder o ang love. Sakto ba ito ko example? Huwag mo mag-igo ting ito. Di. Asmo na ko. Di man to sakto di. Ang extreme love, mahimong possessiveness. Amo rin eh. Ang extreme nga sa may opposite sa love. Ang extreme sad sa anger, mahimo sang indifferentism. Kana bang bahala na siya. Bahala. Wa ko'y labot sa kinabuhi. Bahala. Nagbag-unsa na siya diya. Di na siya. Pulos na siya bati. Kaya ka, ingo mas father. Ingo mas father. Tolerance lang ko, no? Tolerance. Sige. Magkinaunsa na siya. Wa ko'y labot. Itolerate ito. Sagda na ako siya. Di isa na siya. Naginas bidol. Nga di sad ka mo possessive, pero di sad ka mo baliwala. Mo na virtue stands at the middle. Naaginas tunga-tunga. Mo nang pwede ni mo higugmaon ang buutan, pwede sa di mo higugmaon ang buangon. Nganong iabot man ko ani? Tungod kay ang pagsabot sa gustos Ginoo. Matod pa sa unang pagbasa, gihisgutan si Esteban. Si Esteban, usa ka taong buutan, gipasangidlan siya. Wara siya nitubag. Wara siya nangisong. Pero ang iyang naong, nahimong naong sa anghel. Matod pa sa nakakita, didanag ang iyang naong, murag naong sa anghel. Mao ni ang mga tao nga holy. Mudanag ang naong. Tanawan ang imong tupad. Ano, lingi ba? Na tanawan, nidanag bang naong? Nidanag o out? Wala na ta ani. Sige na, manindog na ta. Mga igsuon, ang Ginoo lamang ang makatagbaw sa kagutom o kauhaw nga lawas nun apan labaw na gyud sa kasing-kasing nato og espiritu. Busa mo dangop kita kaniya sa ato mga panginahanglan og moingon, Ginoo dungga kami. Ginoo dungga kami. Nga ang simbahan nakabaton kanunay og kalig-on sa pagtuo ug magasangyaw nga si Jesus mao ang pan sa kinabuhi, magampo kita sa Ginoo. Ginoo dungga kami. Nga ang mga nangulo sa atong nasod mangita og kasulbaran alang sa mga panginahanglan sa mga kabus natong mga igsuon, magampo kita sa Ginoo. Ginoo dungga kami. Nga ang mga masakiton nga nataptan ining COVID-19 makabaton na og hingpit nga kaayuhan, magampo kita sa Ginoo. Ginoo dungga kami. Nga ang mga nag-alagad sa mga masakiton o ubang hutong sa katilingban, makabaton kanunay og grasya sa paglahutay o nga mapanalipdan sila, magampo kita sa Ginoo. Ginoo dungga kami. Nga ang sulugoon sa Dios, Teopilo Kamumot, Obispo, mabayaw na sa kadungganan sa altar, magampo kita sa Ginoo. Ginoo dungga kami. Alang sa mga proyekto dinhi sa atong simbahan nga pinaagi sa pangama og pagiya ni San Vicente Ferrer, magmalampuson og mahuman unta sumala sa atong mga giplano o gipangandoy, magampo kita sa Ginoo. Ginoo dungga kami.
alang sa tanang mga benefactors ug donors sa atong simbahan nga mihatag og pinansyal ug lain-laing hinabang ug alang sa mga nagtrabaho dinhi sa atong mga proyekto nga hatagan unta sila sa Ginoo ug daghan pang mga grasya sa ilang kinabuhi, malikay sila sa mga kadautan ug molampos unta ang tanan nilang mga paningkamot. Mag-ampo kita sa Ginoo. Ginoo, dungga kami. Nga ang mga nangamatay, mabanhaw uban ni Kristo, mag-ampo kita sa Ginoo. Ginoo, dungga kami. Ginoong Dios namo, mapasalamaton kami kanimo sa imong gasa sa Eucharistia. Dawata kining among mga pangamuyo nga gituboy dihas gugmag pagtuo, pinaagi ni Kristo nga among Ginoo. Amen. Daigon ikaw, Diyos sa tanang kalibutan, kay gikan sa imong kamang gihatagon, nadawat na mo kining among gihalad, ang panugpino nga abot sa yuta. Ginama sa kamot sa mga tao, mahimo kining kalanon sa kalagalang kanamo. Mga igsuon, pagampo kamo aron kining ako ug ang inyong sakripisyo, dawaton unta sa Dios Amahan makagagahom sa tanan. Dawaton unta sa Ginoo ang sakripisyo gikan sa imong mga kamot, alang sa pagdayeg ug paghimaya sa iyang ngalan, alang sa samong kapuslanan ug sa tibok niyang santos nga simbahan. O Ginoo, dawata ang among mga pagampo ug mga halad. Himoa kaming angay sa imong mga sakramento sa gugma, pinaagi sa paghatag kanamo sa imong pasaylo. Pinaagi ni Kristo nga among Ginoo. Amen. Ang Ginoo maanaa kaninyo, Maanaaw sab kanim. ibayaw ang inyong mga kasing-kasing. Amo nang gibayaw ngadto sa Ginoo. Magpasalamat kita sa Ginoong atong Dios. Ang ngayong mataro. Santos nga Amahan Dios nga tunhay makagagahom sa tanan, angay ug matarong gayod nga magmalipayon kami sa pagdaig kanimo sa tanang panahon apan labi na gayod nining mahimayaong panahon sa pagkabanhaw kanus-a si Kristo gihalad nga among sakripisyo sa Pasko. Kay wala siya mohonong sa paghalad sa iyang kaugalingon tungod kanamo ug diha sa imong atubangan na nalipod kanamo sa wayhunong nga pagpanglaban. Si Kristo nga gikahalad nga dili na mamatay, siya ang kordero nga kanunayng buhi bisan gipatay ug busa uban sa mga anghel ug mga santo sa langit nagasangyaw kami sa imong himaya duyog sa ilang wayhunong nga pag-awit. Santos, Santos, Santos nga Ginoo, Dios sa kagahuman, puno ang langit ug yuta sa imong himaya. Hosana sa kahitasan. Daigon ang nagaanhi sa ngalan sa Ginoo. Hosana sa kahitasan. Santos gayud ikaw o Ginoo ang tuburan sa tanang kasantos. Ipadala ang imong espiritu aron pagsantos nining mga gasa, aron mahimo kini alang kanamo nga lawas ug dugo ni Jesucristo ang among Ginoo. Sa pagpasakit sa iyang kaugalingon mikuha siya og pan, mipasalamat kanimo, mipikas ug mihatag niini ngadto siya mga tinun-an ug miingon. Dawata kini ninyo nga tanan og kan-a, kay kini mao ang akong lawas nga itugyan alang kaninyo. Sa samang paagi tapos ang panihapon mikuha siya sa kalis, mipasalamat kanimo pag-usab, mihatag niini ngadto siya mga tinun-an og miingon. Dawata kini og panginom kamo nga tanan gikan niini,
Kay kini mao ang kalis sa akong dugo, sa bag-o ug tunhay nga kasabutan, ang dugo nga iula alang kaninyo ug alang sa tanang mga tao, aron ang mga sala mapasaylo. Buhata kini aron paghandom kanako. Kini ang misteryo sa pagtuo. Si Kristo namatay, si Kristo nabanhaw, si Kristo mubalik ngan. Aron paghandom sa kamatayon o pagkabanhaw ni Hesukristo, nagahalad kami kanimo Amahan, nining pans kinabuhi ug kalis kaluwasan. Nagapasalamat kami kanimo tungod kay imo kaming giisip nga ngayan nga moatubang ug moalagad kanimo. Himuang nga kami nga mga lawat sa lawas ug dugo ni Kristo magkahiusa diha sa Espiritu Santo. Hinomdomi Ginoo ang imong simbahan sa tibuok kalibutan. Himuang nga mahingpit kami diha sa gugma uban ni Francisco nga among Papa, ni Jose ang among Arsobispo ug sa tanang mga pari, mga reliyoso, mga aktibong nagalagad sa simbahan. Hinomdomi usab ang among mga igsuon nga nangamatay, labi ng among gihandom karon. Malaumon nga mabanhaw sila ug ang tanang nangamatay diha sa imong kaluoy, dad-a silang tanan sa pagsudong sa kahayag sa imong naong. Kaluy kaming tanan nga niya nagsimba dinhi ug ang nagsimba diha sa online nga mga misa. Himoa kaming angayan nga makaambit sa kinabuhing tunhay uban ni Maria, ang inahan nga ulay sa Dios, uban kang San Jose ang iyang putli nga bana, uban sa mga apostoles kang San Pedro Calungsod, San Lorenzo Ruiz, San Vicente Ferrer ug sa tanang mga santos nga nagatuman sa imong kabubuton latas sa katuigan. Uban kanila, amo ikaw nga daygon ug amo ikaw ang himayaon, pinaagi ni Hesukristo imong anak. Pinaagi kaniya, uban kaniya, ug diha kaniya, gihatag nganha kanimo makagagahom nga Amahan, diha sa kahiusa sa Espiritu Santo, hang tanang dungog ug himaya, hangtod sa kahangturan. Amen. Maghiusa kita pagsangpit sa tong langitnong Amahan, ginamit ang mga pulong ni Hesukristo. Amahan namo nga nasa mga langit, pagdaygon ang imong ngalan, muabot ka namo ang imong ginharian, matuman ang imong dinhi sa yuta, maingon sa langit. Ang kalanon namo sa matag adlaw, ihatag ka namo karong adlaw. Tupasay luwa kami sa mga sala, paingon nga kami nagapasaylo sa mga nakasala kanamo, ug dili mo kami itugyan sa mga pagsulay. Hinunuwa-luwasa kami sa dautan. Mangayo kami kanimo Ginoo nga imo kaming luwason sa tanang dautan. Tagi kami sa kalinaw nining panahona aron tinabangan sa imong kaluoy, mahalikay kami kanunay sa sala ug mahilayo sa tanang kasamok, samtang nagapaabot kaming malaumon sa pagbalik ni Hesukristo among manunobos. Kay imo man ang gingharian, ang gahom ug ang himaya hangtod sa kahangturan.
Ginoong Jesucristo, nagingon ka sa imong mga apostoles, ang kalinaw ibilin ko kaninyo, ang akong kalinaw ihatag ko kaninyo. Ayaw tanawa ang among mga sala, kundi ang pagsalig sa imong simbahan, ug sibo sa imong kabubuton, hatagi kami sa imong kalinaw ug kahiusa, ikaw nga buhi ug hari, hangtod sa kahangturan. Amen. Ang kalinaw sa Ginoo sa kanunay, manaa kaninyong tanan. Manaaw sab kani. Ipaambit nato ang timaan sa atong panag-inig sunay. Kordero sa Dios, nga Nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, kaluy kami. Kordero sa Dios, nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, kaluy kami. Kordero sa Dios, nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, hatagi kami sa kalinaw. Kini ang kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, bulahan kitang tanan nga gidapit alang siyang santos nga bangkete. Ginoo, dili ako angay nga mokalawat kanimo, apan ipamulong lamang kung mamaayo ako. Espirituhanong pagkalawat. O Jesus, nagato ako nga matuod kang anaa sa labing balaang sakramento, gihigugma ko ikaw labaw sa tanang butang, og nagtinguha ako sa pagdawat kanimo sa akong kalag. Sanglit dili man ti ka madawat karon sa paaging sakramental, umari ka sa akong kasing-kasing sa espirituhanon nga paagi. Gihangop ko ikaw o gihiusa ang akong kinatibuk-ang kaugalingon diha kanimo, ayaw itugot nga mahimulag ako kanimo. Amen. Ang lawas ni Kristo. Amen. At all times I will bless him, his praise will be in my mouth. My soul makes its boast in the Lord. The humble man will hear of him, the afflicted will be glad, and join with me to magnify the Lord. Let us exalt his name together forever. I sought the Lord, he heard me and delivered me from my fear. Let us exalt his name together forever. Oh, sing his praises, magnify the Lord. Magampo kita, makagagahom og tunhay nga Ginoo, imo kaming giuli nganha sa kinabuhi, pinaagi sa pagbanhaw mo ni Kristo. Liguna kami pinaagi ni ining sakramento sa Paskos pagkabanhaw. Pinaagi ni Kristo ang among Ginoo. Amen. Orasyo Imperata. Maluluyon og mapuangorong amahan, panalipdi kami batok sa COVID-19 nga nakahasol og nakakutlo sa daghang kinabuhi. Nagahangyo kami kanimo karon nga imo kaming sudongon uban sa gugma og sa maalimon mong kamot, huwag tanga ang among kahadlok sa sakit og kamatayon, bag-uha ang among paglaom og liguna ang among pagtuo. Nagaampo kami nga imong giyahan sila nga gitahasan sa pagpangita og tambal alang niining pandemya og sa pagpakgang sa pagkuyanap niini. Nagapasalamat kami kanimo sa mga bakuna nga napalambo pinaagi sa pagiya sa imong mga kamot. Panalangini ang among mga paningkamot sa paggamit niining mga bakuna aron sa pagtapos sa pandemya dinhi sa among nasod. Nagaampo kami kanila nga nagbudlay alang sa maayong panglawas nga unta mga lagad sila sa mga masakiton uban sa katakos ug puangod. Ihatag kanila ang kalantip sa pangisip, maayong panglawas, kalig-on sa kaakuhan ug panalipod batok niining pandemya. Nagaampo kami alang niadtong mga natakbuyan nga mahiuli unta dayon ang ilang maayong panglawas
ug panalipdi usab sila nga nag-alima kanila, ug ihatag ang pahulayng dayon ngadto kanila nga mga nangamatay. Ihatag kanamo ang grasya niining panahon sa pagsulay, sa pagbudlay alang sa kaayuhan sa tanan ug sa pagtabang sa mga nanginahanglan. Ang amo untang kahingawa ug kaluoy sa usag-usa, maglig-on kanamo sa paglabang niining krisis ug magtultol kanamo ngadto sa kausaban ug kabalaan. Nagadangop kami sa imong panalipod o santa nga inahan sa Dios, ayaw kawanga ang among pangamuyo dinhi sa among mga panginahanglan. Hinunua luwasa kami kanunay gikan sa tanang dautan o mahimayaon og bulahan nga birhen. Ihatag kanamo kining tanan pinaagi sa among Ginoong Hesukristo imong anak nga buhi ug hari uban kanimo dihas kahiusa sa Espiritu Santo, Dios hangtod sa kahangturan. Amen. Maria kaayuhan sa masakiton, Iampo mo kami. San Jose, Iampo mo kami. San Rafael Arcangel, Iampo mo kami. San Roque, Iampo mo kami. San Lorenzo Ruiz, Iampo mo kami. San Pedro Calungsod, Iampo mo kami. San Vicente Ferrer. Iampo mo kami. Manindog, usa sa mga nindot nga gasa nga atong nadawat gikan sa Ginoo mao ang gasa sa Diosnon nga gahom. Apan mahitabo ra ni kung di na ta magsigig paningkamot sa mga butang nga madunot, kung dili maningkamot gyud ta sa mga butang nga Diosnon og langitnon. Update sa atong nahalin nga mga slots as of yesterday, ang Hope and Opportunity slots para sa atong mga projects niabot na og ang nahalin og 2,837 slots. Pakpak. Ang nahibilin 2,163. Sa atong Prudence and Healing, nagigamit na to pag fiesta, ang halin as of yesterday, na-close naman ipagka-Saturday, pero sige patag-count, niabot na og 1,538 slots. Pa kinahanglan tag 1,800 slots. Kay mga almost 1.9 million man atong gastos pista. Basin pa dahil makaabot nito pa may kubrahonon ditong gamay. Bitaw, salamat kay sa atong mga benefactors and donors nga ning donate nato o nakagamit kitag maayo sa ilang mga pag-share sa gugma sa inyo, sa inyong pag-share sa inyong gugma para sa simbahan. So ito na silang iampo. Ang Ginoo manaa kaninyo, Mana sab kanimo. ug manalangin kanato ang Dios makagagahom sa tanan, ang Amahan, ang Anak ug ang Espiritu Santo. Amen. Gihalad na ang misa ato ning padayonon pinaagis pagpalambo sa gugma, kalinaw ug panagdait ni Kristo. Salamat sa Dios. Tayo'y may katungkulan at pananagutan na ang kapwa'y akayin kay Kristong butihin. 500 years of jubilee, 500 years